Parte sa boardwalk sa Marine Sanctuary sa San Vicente, Olango Island ni collapse. Tulo na nga ango lakip na ang usa ka senior citizen. Ani ang report. Padung na untang mugawas gikan sa Marine Sanctuary sa San Vicente, Olango Island sila si Ray Logo, uban ang iyang pamilya ug mga higala agi sa boardwalk. Kay maglisod na paglakaw ang iyang 82 anyos nga inahan, gialalayan kini sa iyang asawa ug sa iyang maguwang. Apan pag-abot nila sa tunga-tungang bahin sa boardwalk, kalit lang kining nahugno. Mga 10 meters ang gitason sa boardwalk. So nag-collapse siya. So ang naunang katagag akong asawa, iyang gidipinsahan akong mama nga dili makuhan kay itito naman akong mama dili mahagsa nga to sa dagat. Kay ug ako maguwang nagdipinsahay sila. Nunot sa hitabo, nangatagak gayud ang moabot sa 13 ka mga sakop sa ilang pamilya ug mga higala. Nahiagom og mga samad ug bunog, sawa ug tuong tuhod, tiil ug gabaga ug buko-buko ang iyang 43 anyos nga asawa. Samtang mga samad ug bunog usab, sawa ug tuong paa ug mga bukto ng iyang 49 anyos nga maguwang. Samtang samad sa ngabil ang nihaguman sa 82 anyos nilang inahan. Apan matod ni Ray, walay emergency response team ang Marine Sanctuary ug sila-sila na lang ang naningkamot nga makahawa sa dagat. May na lang kay nakaagi siya ug ang iyang higala og training sa Red Cross hinungdan nga maantigo sila nga mo rescue. So kami may rescue sa amo ang dito sa ubot. So auto wa magi-access padong sa taas. Kay taas man siya mga namas mga 5 meters. So nangita na sa gugaganan ma'am nga maka-access ni padung dito sa atong wala naputol nga tulay boardwalk. Hinoon matod ni Ray, giabagaman sa manager sa Marine Sanctuary ang gastuhan sa tambalanan sa mga nangaangol. Apan wa sila mabayri sa nagubang cellphone sa iyang anak ug relo sa iyang asawa nga nadanyos tungod sa pagkahugno sa parte sa boardwalk. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang manager sa Marine Sanctuary. Apan matod sa kapitan sa Barangay San Vicente, gipasidan ng daan ang pamilya Logo ug ang mga kaubanan ni ini sa mga palisiya sa Marine Sanctuary. Sama sa dili pagdala og senior citizen, kini ila binakay ginama sa mga light materials ang boardwalk ug ang posilang ni ini ang concrete. Butang nga gihimakak ni Ray. Digit pwede ng mga batang gagmay o kanang mga senior citizen tungod sa sitwasyon nga dili kay stable ba. So kato nga case is tungod kay taga diri ra sa isla ni Hangyo, presidente ra diri sa atong isla ni Hangyo nga dadon lang nila kay pamilya sila. Pero wa gid siya maingon nga bawal. Kay walay naka-post dito nga palisiya nga bawal ang senior citizen or unsay mga bawal dito sa sulod sa sanctuary. Samtang gipahibaw usab sa kapitan nga human sa hitabo, temporaryong gisaradan ang Marine Sanctuary o gipaayom-ayom dayon nila ug balik ang boardwalk. Wa kabot og 2 days ma'am kay light materials dali ra man pag-repair ang good niya nylon. Pag-tan-aw na to, pag-inspection na to dito nga okay na, stable na. I mean, ligo na, wala na ihuyang nga part. So mo tong gi-open og balik. Ang kuha lang is dapat ang ilahang establishmento na ay approved structural design sa engineer nga makakarry siya og mga load. Uban ni Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.